vlogger nga giingong nambuli unya gibash sa mga netizen. Ngano dai radyo man abi? Yes, kini si brother Chris Bryan. Na siya bagong content karon ba nga ato siya mga kung kinsa ang magihan sa dalan inana. Unya karon na siya nakahimamat na usa ka Indian national. Yes, day. Iba din sa Davao City, ubay-ubay pud gyud ang mga Indian national labi na dapit sa kanang sa may ospital nga diha gyud BMSF mga estudyante na sila. Karon kay na siya mga pangutana nga offensive gyud. Yes. If I may say the question. Ano sa itong question? Ang question doon niya nganong manimaho man mo og Bombay. Yawa no gidiretso gid niya Grabe, no. no? Nya syempre dili kasabot ang katong Indian national. Yes, dili kasabot. Sige lang siya what? Sige lang siya gingunugin ana no. Yes. So kato na didto na daghan kaayo ang nagbash kaniya kay nabaya na siya tagline na bless and love kana di ba Love niya and respect. love and respect. O gamaw to kay daghan kay nagbash kaniya nangayo siya og pasaylo. apology. Yes. Nay uban nga ganan daw siyang contents kay manghatag man gud na siya. Yes. Oo, Oo. manghatag Kay- siya og Gapanghatag kwarta. siya. Ang uban ganahan sa iyang kuan bitaw ka ng content kay usahay manggod po na ay katawanan. Oh, yes. Pero Unya. niabot na sa punto nga di naman punto Wala na katawanan. Unya na identify radyo man abi nga kato sila nagtungha sa may dinhi sa Davao City. Yes. So nagpagawas og statement. Yes, dunay statement ang DMSF kalabot ni Ana og giingon no nga they strongly condemns all forms of bullying, disrespect and malicious intent towards their students. Of course, such behavior is unacceptable and goes against the values of respect and integrity we uphold as an institution. So nagpahinumdum sila nga careful gyud daw sa ginabuhian nga mga pulong, mga action online man or offline kay duna kini consequences. Naot ba nga mahimo tong leksyon nga Yes. Chris Bryan nga dili na niya usabon. Daghan Yes. na siguro og mga contents ka pwede buhaton nga dili I mean ikaayo sa uban ba dili lang sa iya kundi sa uban pud kay mag-video ba ka na di ba radyo man abi radyo man dong sa ubang tao nabay uban nga dili gusto nga makita ilahang nawong. Pwede ba sa Syempre, ma-charge ato Oo, nga diba? anti-privacy. Oo, ingon na ba unya kanang mukalit lang kag pangutan-on nimo ingka ba kanang anong bahog dili uy wala gyud na mao dili ka mo ingon og murag bully kundi bully gyud ka so pero ako nang hinaot nga mahimo tong leksyon sa imuha Chris Bryan no og mangita na lang tag mga contents nga maayo og kanang ma-viral ka sa maayo pod nga pamaagi. Yes. Correct. Careful ta sa atong mga ginapang-ingon. Let's just say sama sa giangkon man pud ni Chris Bryan na sa iyaha kanang katawanan to pero sa uban offensive na di ay. Remember mga kasama nga dili pareho ang atong utok, the way we think, the way we perceive things, dunay mga butang nga offensive gyud sa uban. Ilabi na kung para sa imuha katawan kanang as long as maging sikat ka or unsa ba. And sa mga nabully diha kana gyud mga kasama, dunay gyud mga tao nga magpasakit kanato. Mao nang I've experienced bullying before and dili gyud na lalim nabayay uban nga magkanang mahimo siyang scar ba hangtod sa pagdako nimo so sa mga nagabully diha undangan na ninyo dili na maayo